Kaning pinirmahay, pirma-pirma. Daghan kayo, kagapon ng dito sa coffee shop. Akong amigo na nawag, very close friend sa kongresista, nga murag, siya po'y usas mga advisor. Ang kongresistang iyang giingon, bag-o ning nisod sa 20th Congress. Way labot sa 19th Congress, ay apil. Karon ko no, perting presyura gyud sa mga kongresista nga, kung di ka mo pirma, zero budget ka sa imong distrito. Ang ikatulo na yung party list na ikatulo yung tungog. At taga Cebu na asawang Tambalos-Los Martin Romualdez. At karon og imong subayon sila 14 ni. Perting daghana. Kaya, og doon ay pinirmahan, doon ako na ipakapin 200 million. Ambot og asal 200 million. Personal ba na? O ba? basin og i-project po. Balik ka na to ha. Balik. Grabing pressure. Kaning pressure sa mga kongresista. Matod pa. Kani, kanana ang secondary information. Kaya ang congressman mismo, nagstorya atong kong amigo nga grabe ang pressure. Unsa amni og gudi ko mo pirma, zero ko. Unya, aron pagtahod sa kunuhay, ayang ay higala nga si Vice President Sara, di na siya mo pirma. Pero, giingnan siya amigo, gusto ka ma-zero budget ha? Abot sa 2028, wa kay ikapanghata. So, unsa mo na nimo? Mo pirma ka na ay 200 million. Nga ka na, bana ra po ng 200 million kaya ninyo na 150 to sana mo increase kuno kay tungod sa inflation. Inflationary sa dailing giingon nila nga hinataga ito sa Kongreso. Ang ni-pressure kuno maayo ang anak ni Presidente kanas Andoy Marcos kay Senior Deputy Speaker man. Tingin ka na kalit wala kadungog ani mga ranggo nila kalit. Now, og imo tanawon ang itsura karon murag naghang kay dili mo pirma sa 14 ka mga kongresista tulo man atong party list 11 ka mga district representatives ang ikatulo di ay katulo ang tungog party list kasi mo na now ug mahitabo nga ang mga taga Cebu dili mo pirma anhin na to Cebu sa pila ra ka buok sila dili mo pirma kadtong mo posibleng mo pirma lain na pong 200 ilaha kung di ka mo pirma posibleng sundon sa kagkaso kay pirti kang daghanag naugom atong flood control pundo. Example, Peter Calderon. Si Peter Calderon dili na kongresista karon. Iyang asawa si Pizza, Patsi, mo'y kongresista. Pananglitan og bingon ang kuan nga ay nagpirma. Kay delikado ta kung mo pirma. Mas delikado gyud sila. Kung dili mo pirma kay nagsunod na dayong ombudsman ay di ana di investigasyon. Ba? Ria Gulyas, First District. Nagtuo kung dili po mo pirma pero posibleng mo pirma. Nga naman, ay ang flood control silang Alan Kirantik si Jonathan. Pirma ni. Unya toy usang amang nga kongresista nga puagi sus bidap. Murag ang lubot ra dito ang kuting ra ginanambo kay bubarog lang ni og mangihi dito. Itzel Galios. Og dili mo pirma sus ikaw man ay kontraktor ingon na yung ombudsman sa ay panan anang investigador kay siya man ay kontraktor. Inani kang ilad. Unya. Third o fourth por bago. Fifth. Diyok Prasko, sigurado to. Posible kito ha, kay Deputy Speaker, mantika magbagong ranggo, yung asawa, gipadapli na kasi gilang pagkudak. Kani Tourism Secretary, bukod hain na ron ibutang kay Presidential Advisor, magkuno to, on, kanana ang stagnant river. Pero Diyok Prasko, Deputy Speaker, magbalik, simple na pirma. Kaya kung di ka mo pirma, yung Kutkut River, ano mo, ara ka, imbestigahon ka. 6th District. Posible na, kaya doon naman by affinity, si Kongresista Lollipop Juan Udison, o si Tamba, murag okay ra. O niya, aron wala lipak nga ibutang ato ni Jerome Awit, matod pang Edward Digas, kabilya na, pirma. Posible na mo pirma. May bibi ko. Kani ato si Kongresista atol atong 2025 nga giingong super corrupt nga budget.
Siya ay kongresista ato. Pero gipulihan sa iyang bana, ang iyang tawgon pog may bibiko si Ahong. Unya, moingon kag 6.3 billion, og di mo pirma sa Ahong, zero siya 200 million. Mao ba? Kada kung banabana na niya, kay mo matoy gingon. Dili ni, unconfirmed ni, kay second hand information. Pero og mo pirma sa Ahong, why investigasyon? Diba, ingon ana, pananglitan. Moingon ang kadagkuan dito mga bata bangag ba? Okay ko kalitik. Sorry. Moingon bata bangag, pirmahin eh. Wa ko kay bawog anong magpirma-pirma. Tinuod lang hawa yun. Ato na ipangutana sa mga katong nakaagi ka ng abogado kay kare mga congressman Cebu. Mao ba? Kare atang South of North District kani atop. Gilngig ito mga langaging congressman diyan nga matay naman in taon. Raul Delmar Ostino Kenko pero napulihan bitog mga amang karon. Hilong pa sa 4. Utana ko sa semana katong mga kongresista sa 20th Congress. Mga tan-aw ko kinsa to. Ug unsa man tong paagi gipirma? Mao ba? Ila man to. Unya unsa may tumong sa pagpirma nga adtos plenaryo. Roll call mamog. Glenn Todd, Congressman Glenn Todd. Yes. O bayo, Congressman Glenn Todd, no. Mao ba? Counted kaas, no. Pero ganun na pirmahan. Ang nadungog karon ay pirmahan tag 200 million. Nalanganin man sila, what if, What to katubag si Shell Joke, no? Kay tinuod lang, wagi president pa ni. Why sumbanan ba? Sa Binisaya, why sumbanan? Kung pananglitan si Sara Duterte, dadon na sa Senado for trial ang iyang kaso nitong yatubang, katong giingong 6.7 billion. Katong hulga niya, tulian na sa Marcos o mamatay ko. While ongoing ang trial mo resign siya, dili katubag si Shell Jokno, kaya wa pa po na president na ato Supreme Court paingon. What if si Sara mo resign? Wa pa maabot sa husgado, wa pa jurisdiction ang impeachment court. Mo resign, isa wa gyapon, wa pa president na. Pananglitan og mo resign si Sara. Samtang di pa maabot sa husgado or impeachment court. Mulangob sa Korte Suprema, may Korte Suprema wa pa man jurisdiction ang kaso niya. Unya ni resign na siya, so considering makadagan pa ni 2028. Kay kaning impeachment dili man criminal in nature ang maong kaso. Administrative man nga naay ikog nga gitawag og perpetual disqualification from holding office. Dili na ka makabutar, di na po kabutaran. Sa ito ba sa kadagan? Kung magilty. Pero kung ingon nga, wa man siya mahitabong na sadan, kay wa man siya mahukming sadan, di-resign man, ayay. Unya, mudaog sa 2028, pagka-presidente, ayay, Peter Calderon. Mao ba? Ria Gulyas. Mao ba? Saan kayo pupunta? Naloko na. Saan kayo punta? Or pasaligan lang ang mga tao, lingaw-lingaon lang sa gitawag nila bagong Pilipinas, bagong mukha. Di ara. Bagong Pilipinas, bagong muka. Sako sa bugas, milkat, rungtunga. Ay sagminyo, ulat sa mo sa tagpainting ilo. Sige lang lingaw-lingaw. Unya, may tabo unya. Nga mo resign. Mudangop sa Korte Suprema kay wa pa mangi president wa pa sumbanan. Unya si Sara sugal yang kaguling ko. Ingon siya nga dili makiangayon unfair kuno kayo kay giapil ang iyang pamilya. Pero pananglitag mo resign lagi kanimo angay tan-aon og mo resign nga wa pa maabot sa husgado sa impeachment court or sa Senado ang articles of impeachment mo resign Sara. Ayay. Doon na sa katungon budagan para sa 2028. What if budaog? Basta daghan ang mga preso. Mao ba? Kung naibawan, daray. Mabitong nagpanagana o hesitant kayo si kanhi Vice President o karon Naga City Mayor Leni Robredo mudagan pagka-presidente. Labi na kani adto gid ang bangag giulog-ulogan sang ikaw among himuong ang ayan ko nung presidente. Dunay mga puwersa nga sakop ni bangag. Yung ayaw na Leni kay og siya mo'y
mapresidente, way siguro mga preso taghurot, ana. Mao ba? Ano po sila? Unya, ang grupo pong Lini Robredo, naingon po nga, ayaw pa endorso ng bangag. Kay mapildi ta. Dili na rabalayo ang survey, katong gihimos Pulse Asia, nga gamay na lang kay distansya ang giingong labaw ni Sara ngadtong Lini Robredo. Pananglitag si Lene. Og mudaog ang mga Partido Liberal bayrag akong pagtuo nga maintag yun og mga priso ni sa grupo ni Sara o grupo ni Bangag mga priso kay perting kawatan ro mga panahon na. May magaling awhagon tong maayo si katod General ba si Baguio City Mayor Benji Magalong ang mga amigo na kong politiko hadlok po na to. Insab ayaw lang na Benji di may motobo yan ay. Kay bisan kanis kasundaluhan, sundaw na sa una, bagong graduate sa academy, sundaw na sila. Pero sa katong pagkuan PNP Law of 1991, kay PCM na sila, nahimo na silang PNP. Mabit ng PNP, PC, nahimong pulis. Hadlok ang mga politiko, di sila mapatsakag endorso. Akong duha ka buok, dili angay endorso na sa pero budang-budaog na ba yun? Kay dili man na koruptib, dili man na kurakot perti na mo expose. Pananglitag si Benji Magalong may mo presidente matay. Mahurot ang kapriso. Sa may mito mo sa luhan na po may makawat kay mainlaki ng investigador. Mahurot ang kawatan. Pero masindot o bisag dili mahurot ang kawatan. Basta ang mga tangan nga mga tulisan mga priso. Grabe ha, naghana ng mga prisonon. Ayun na tambalos-los lang. Apila rin tiga Cebu. Nganong sila rin may imbestigar hangtod karon. Tanawa unya. Inigkahuman ano sa debatihan pa man dito plenaryo. Karong sunod semana posible may baw ano to 15 ni pabor sa impeachment ni Sara at 15 ni Salikway sa impeachment ni Sara. Delikado. Di kagukdo na po ni Bonjing Rimulya si Inday Sara kung mo-resign si Sara. Posible na. Posible na kay na may mga kang apat na naghana sa Sara po. O niya, ang ombudsman mo ay numero 1 lang yan. I-consider mong gamay na po kayo sila.